Kay Hello, may hapon. Hapon. Oh, Oh, may udto. may gusto diha. Gusto day. Gapon. Mr. Unsa may Gapon. inyong unsa Sige po. kung nadunggan karon sa inyong May topic udto. pa kay about mo gud Ako aning sa ato'y kalagan. nag-isgot. Isgot man gud mo aning Little Horn man siguro ni inyong hangkuan, yung gisgutan. Tama ba ko sa kung Putol-putol. nadungog? Imong tingog. Putol-putol. Ang ako ang nadunggan karon ba kay gisgot bug Little Horn. Tama ba to kung nadungog? Oh, Little Horn. Little Horn. Little Horn. Among gisigutan. So Ug siya- kaning Little Horn unsa man ni? Tao ba ni siya nagka-repair ba nig tao o unsa ni? Power ka na nga may puli sa vegan room. Usa ka power. Mao ka na ang papado. Ang papado. Power Hmm. power ang ni pole or tao gyud? Tao, papado. Mga pop. Asa may tinuod tao or power? Unsa may kuan? Ayaw na daghan og ligoy-ligoy pa diha basta kay papado na siya. Ang Yan, papado na yung mga Okay. tao. Sige, sige. Klaro. Papado man. Papado man ka. Paminaw sa paminaw. Dili ni debate ang amo diri ha. Paminaw. O sabton ka yung tao o power. Gipasabot ka kanang papal system na diha ang power niya. Kung walay tao nga molingkod, walay power. Kay di mo function ang iyang power. Pero sa mas presidente ba? Ang kinahanglan jud lingkuran ang pagka-presidente kay para mo function ang iyang pagka-presidente. Mo na siya ang gipasabot nga power. Pasabot na. Din akong pangutana ba? Kinsa man karon nga Bible scholar nag-ingon nga papa ng Little Horn. Daghan kayo. Nganong mangita pa man kag Bible Bible scholar lang. Tagay kong isa. Ay sa amo ni time ha. Ayaw pangita mo na inyong saligan pirmi nga Bible scholar. Ang history nagpamatuod. Ay, dili na kinahanglan Oo, Bible scholar. kumutana, Brad. Kumutana history. Bible scholar ako gipamutana. Paminaw po. Paminaw kay igo lang ka viewer na pwede ka na mo palungon ang imong wonder. Di kaya. Mag-remove niya ba? Paminaw. Kakaton ka. Oh, aron magkakaton ka ba? Nga ang Little Horn mao ka na ang papado. Mao ka na ang power nga misunod sa pagan Rome. Human nga nahugno ang pagan Roman Empire. Ay inyong encyclopedia nagsulti nga human sa pagan Rome, Christian Roman Empire ang nagsunod. Ha? Wala na ilang power ang nagsunod. Muna nga ayaw na pangitag scholar oy kaya ang word history is our eloquent witness. Unya na nang history, Brad. Ang ako lang gipangita kinsa man sa Bible scholar nga nag-ingon ni suporta anang inyong giingon nga Santo Papa na kinsa man tayo kung isa kay ingon ni daig daghan man. Ayaw na lang ipangita og scholar kaya ang history nagsulti daan nga ang papado mao ang mipuli sa pagan Roman Empire. Ay napangita scholar. Wala ko mangutana kinsa ni Pole ana. Wala ko mangutana kinsa ni Pole na bay istorya ana. Nga ako lang is tagay kog Bible scholar nga mosuporta sa inyong giingon nga Santo Papa na. Lagi og tagaan ha, naglikoy-likoy ha. Then Kung matagaan ta ka asa pod na kung kumuhatag ka asa po na nimo nabasa. Sem ka, di man jud ka kasabot. Og tagaan lagi ta kag mga Bible scholar. Tagay kog isa-isa lang, isa ra gani. Unsan pagdaghano na to lagi? Ay basta kay atong kondisyon. Isa ra Atong akong ipangita. kondisyon. Og matagaan ta kag mga Bible scholar, unsa may imong desisyon, magbag-o na ka, maghinulsol or unsa kanang makisabot mo ta kay Dili kay ko nagpakisayod ramon ko wala man ni kondisyon ay kay di man ni ingog debate. Ikaw gadali kay kas kapildihan nimo ba? Paminaw ha. Yang ko naman nimo nga ang kinaiya sa Roman Catholic Church maupod ang kiniyang gisulti diya sa pinadayag. Mao na nga sa atong debate gitagaan ta kag Bible scholar, di pa jud ka mo tuo. Karon Gaya na kung isa, tagay na kung isa. Mangita ta kondisyon kay para mahuman ang istorya ba.
Hindi na bitaw nimo balik-balikon. No? Tagay na kog isa. Dili, dawatas ang kondisyon na to kay para mahumanta kay hindi Kaya siya sa magkaya. mo kay dili man ikaw gipangutana si tatay man. Tay. Mangayo ka. Mangayo Isa ka. tay. Oo, dawatan niyo. Oo, dawatan. Unsa man na, wa ko mayog libro, ako scholar kinsa man. Ay, napagkita laging nag-scholar. Kay kanamo, ang problema kay di magamudawat sa challenge ikaw jud. Sige. Walay mga tag. Layang pangutana. Walay Ayaw mga tagas, taksi mo. Sige. Gaan ka kondisyon ako. Basahon na. Ayaw paglikod. Ayaw na, ana. Ayaw na. Tagaan ka kondisyon. Ayaw na, ana. Ano? Kaya dili mong time. Dili Tagaan mong ka time. kondisyon ba kay para makatingog Nakoy basahon na. Oh, dili. Yo Bible commentary, dili di katoliko ha. Yo Bible commentary. Lagi ka. Ay no sa maning. Oh, ayaw pag Sapaw kay si tatay akong gipangutana tay. Sa badlo kay mo tay kay lagi. Ikaw ha, wado ko utusan. Gitagaan ka na kog kondisyon kay di man jud ka mo tuo. Og matagaan ta kag bisag daghan nga iskalar. Unsa may imong buhaton. Di po ka bulikoy ka mura kag ikaw nagdas programa. Unsa man Daghan ko no, isa ka mo koy natag no ang. Dili kay hagbay ra man kong hinatag. Balik-balik na mo nga pangutana karon. Magkay natag sa atong debate duha. Magkay natag. Unsa man ka kadaghan. Insert lang ka sa among programa. Insert Oo, ka. Unya karon, Insert ko kay mangutana ko. Gusto nimo nga dominahan mi. Nimo. Ana. Put man ka sa kong pangutana. Wala Sige. Lain. Sa akong istorya karon, paminaw, gapo. Sa akong istorya karon, gikan mi sa radio, wala mi magdala og word story books. Kay tuwa sa balay ang mga libro nako. Lagi. Bible ra mi. Ala lang. So, paminaw na lang kay So ayaw na po pag-isgot og history book ug encyclopedia nga wa kagada. Ako ra man gud gipangita, scholar ra man dili man history book. Sige. Ikaw ha, isa sige gara-gara tay mga Man mo isa ra ka pangutana. Magbinastos ug ka ba? Ang problema nimo kay dili ka kasabot. Itagaan ta ka og challenge kay para mahuman ang istorya. Karon di ka kasabot. That's why nga aton Kadali bugas ka pildihan ni mas debate nga layo mo tong August 4. noon sa mga nga ni hagba na ba ka niya? Kini nga kuan ngayo kag bagay tagaan ta ka. Sige la. Pangutana kog line. Pangutana kog line. Paminaw. Ayos sa. Ay ni dili ni nako pwede buhian kining imong isyu. Sige. Provide kag Bible scholar karon nga dili sa Badista nga nag-ingon nga kanang Little Horn kanang Santo Papa na pag-provide. Sige. Og ma-provide na po nato nga dili Adventist. Unsa naman po imong kondisyon? Sige, provide. Then asa nga libro nimo nabasa nga nag-ingon ang Bible scholar nga kanang Little Horn refer as the Pope. Sige, go. Ang imong Wait. pagsamok-samok. Dili mo kanya Dili ako ka isang putana ko kung unsa ka tinuod ang inyong giingon. Sige, i-provide ninyo. Dili ni samok-samok ka. Di nga scholar. Unsa na po imong desisyon? Ayaw na decision. Basta na og na. Lumang ka nga, lisod man kay dugay kita mahuman. Ikaw di man ka nang hinahanglag ka maturan ang imong hadi. Dili ni decision. Dafa ka na mahayag imong kauban nga Santo Papa na gipaninglan ako sa Bible scholar hingbalibad siya di na kinahanglan. Ang history book, kunya yung history book na bilin sa iyang balay. Karon taga tayo ko isa, di maka move.